Asa man eh? Buntag ang gini sa yuga, saba-saba, bantay raman din halik. Uy, ikaw malilipad, tapi nung kisa nagsaba-saba, di ba? Mo man katong trending no, katong ana-anaon ba? Ana-anaon ba? Oh, Kuno ko ba kay para magasuway ko ba? ikoy, palit dito sa merkado. Para ikaw na po'y mag-ana-ana. Unsa may ngana na kay palit ko? Naro ko nga mapalit kag lato. Nato. Lato. Ah, sige sige. Oy, dyan nun doon. Nangusap ka na. Uy, paring ko to. Sa tuha kayo eh. Dami padani mo bato ko merkado? Oh. Padako ni mo kanang konti na ko. Ha? Nato basi makalimot kayo sa kalimting. Ha? Asa ko palit ka to. One eternity later. No, dyan nun doon. Try mong ipadaw. Asa man eh? Lato. Download na Pasada Super App. At na sila yung mga servisyo sama sa Pasa Ride, Pasa Port, Pasa Express. So unsa pang may gipaabot nyo? Download na Pasada, Argada na. Pasada.